Junmar Fajardo ug Dondon Hontiveros, duha ka mga produkto sa University of Cebu Webmasters, gikatakdang magparang sa Philippine Basketball Association Philippine Cup Championship Series. Sa best of 7 final series nga ang sugdan ugma, si Fajardo mudua isip sentro sa San Miguel Beermen, samtang si Hontiveros usasab sa mga pambato sa Alaska Aces. Ang 37 anyos nga si Hontiveros may pagawas og 5 triples sa pivotal period sa ilang 79-76 nga kadaugan batok Elasto Painters ni adtong Domingo. Si Fajardo ni paambit sab og 16 rebounds, 5 assists ug 2 blocks sa ilang 187 nga kadaugan batok Tropang Texters sa Game 4. Taliwa sa giatangang panagharong, ang duha ka mga sugpuanon gisalikway ang giingong rivalry tali nilang duha. Matod pa ni Fajardo nga buutan si Hontiveros ngadto kaniya. Gani hatagan pa siya ni Hontiveros og sapatos ni atong nagduwa pa siya sa University of Cebu. Si Hontiveros sab niingon nga sa kaniadto pa nakakita na siya potensyal sa kataas og kanindot sa mga moves ni Fajardo.